Asawa murag tinapa. Unta makonsensya mo. Mas lami siguro ko. Mas lami gud ang kabit. Dili pwede ang kabit. Panghamting mo. Permintihan nyo do, lami kayo. Sa kasagingon. Pajer-jirog mayo. Yo mga lods, nata diri sa Kalinan. Mangutana ta sa itong mga katropa diri karon, sulod ta dito dapita. Kung unsa magid ang mas lami, kabit o asawa. Pasensya ka na. Bea, 19. Kisa may lami, kabit o asawa? Sawa, kay mao man na imong gimarry. Nganong ang uban mga bit man gyud? Dili sila makontento. Na-try na ka nga gibinuangan ka? Unta makonsensya mo sa inyong gibuhat. Sara, 4-6. Nakaiba na? Buwag. Ngano nabuwag man mo? Kay way lami. Nangita kag lami ron? Oh, nangitag lami. Nakakita na ba kag lami? Aw na, oy. Ila edad? 35. Lami kayo. Kisa may pinakalami gyud, kabit o asawa? Mas lami gitong kabit. Kay gipula naman sawa no. Ngabit ang ilang mga bana kay wala na gitarong. Na-try na ba ka nga nahimo kang kabit? Ah, wala pa. Murag suwayan pa nako ba? Asa man pwede dalon? Kung mga bit, ato sa bugnaw-bugnaw idadon, ayaw sa init. Mas lami gud ang kabit. Nganong lami ang kabit? Kay dili man magamit ang bana kung gitarong sila. Sa may teknik para dili mga bit ang bana? Alagaan, asikasuhon, inana ba? Basta care, love, para di mga bit. Oy, shout out sa mga kuande ha, mga katong mga lalaki nga dili ka balo makontento. Dapat makontento pod mo kung gitarong mo. Lalang Casas, 43 years old. Kisay mas lami, kabit o asawa? Sa ako ang pagkahibalo, mas lami siguro ko kaya man ko ilisis kong bana. Okay. Nga, usawa man ang mga bana nga mga bit man gyud. Wala man tayo mahimo ana, kailangan man ng choice. Kumasakpan ni mong bana nga mga bit. Depende sa sitwasyon. Unsay buhaton nimo? Kulang gyapon siyang panggaon nga para makarealize siya nga dili maayong yang gibuhat. Ingon ang uban nga putlan daw. Ayaw pud, night time nga magbalik day mo. Unsaon na lang nimo. Wala kay Wala kalipay. kay kalipay. Imong mga kabit, palihog lang. Ayaw yung taon mo pagguba og relasyon sa kapamilya. Kay luoy ang mga anak. Sa mga asawa nga gipangbiyaan og bana, pag mubuon lang mo, pag katon lang mo og kaligon sa inyong kaugalingon. Jimboy, Ray Kalinan. Quinta. Pili asawa. Isa original daghan ng taon na. Gigabaan na ka wa pa? Medyo Nya, wa pa ka natagam gyapon. tagam na. Asa may lami, kabit o asawa? Kabit kay may mamudala. Asawa murag tinapa. Abrihan lang og walay sudan. Ay, ang kabit. Nagsara man na di lami. Pili edad. 20, 19 ana. Malagos. Nakay asawa wala? Naapo. Pili asawa nimo? Sara. Tao hayop. Tao siyempre. Asa may lami, kabit o asawa? Asawa sir. Kawawan ko'y kabit. Nasakpan na ba ni mong bana nimo nga nay kabit? Wala pa po. Unsaon nimo gumasakpan nimo nga nay kabit? Putlan din ako dyan sir. Sa mga bana nga nangabit diha maloy punta mo sa inyong mga asawa. Oy, gipangga baya mo perminti. Takos biya jud kay na mo igugma ang mga asawa. Sa mga kabit, gabiga lang yun ang yung mga agi. Giyan, 18. Asay lami, kabit o asawa? Lami ang kabit. Dagan ang nangabit. Na ikaw nangabit na ba ka? Kaupat na. Nasakpan na ka sa mga asawa? Kasakpan oy, dagan yun nakasakap si Mare. Ikaw ba na ka wa pa? Gabaan na, tagam oy. Kung nakay kabit, pili edad? 18. Asa man nimo dalon? Sa balay lang, balay sa mama. Nakadala na kang kabit nimo to balay sa iyong mama? Oo, kakaduhan na. Balo yung mga asawa. Kabalo. Katong mga kabit nga naminaw karon no. Ayaw na gyud yung gusba. Grabe ang gaba. Sa mga bana pon nga nagabit karon. Permintihan nyo do, lami kayo. Mrs. Rosita Bituin Lawas, 75. Pilay anak. Upat, tulo, na police, na military, na auxiliary, na St. Peter. Imo ba na pila ka buok? Namatay na. Widow for 12 years. Kinsa may lami, kabit o asawa? Asawa. Mugna jud nas Ginoo nga mo na imong partner. Kinuha siya sa gusok sa lalaki aron mahimo mong isara. Dili pwede ang kabit kay tinunglo na sa Ginoo. Kailangan ang asawa jud. Nganong namay ba na nga mga bit man gyud? Kana sa lihukan sa nasa globo. Tigugmao ng asawa, you are a good husband. Kanang imong mga problema sa imong asawa, imo yung paminawon. Og every day you say I love you before you sleep. Para strong ang komunikasyon. Kanang mga kabit nga naa karon, laglagon mo sa Ginoo, tagbog mo sa impierno. Kay wala nag-ingon ang Biblia nga mga sawa mo. Mga sawa mo kung mamatay na inyong kapikas, kay diha pa kamo gawas no. Di bang gani pwede mag-sex ug walay kasal? That is biblical. You love your wife. Give you are a good provider. Kanang love yun nga love nga dili mong tanaw imong mata sa pikas. Ang akong mensahe sa mga asawa, buutan mo sa inyong bana, uban sa inyong mga pamilya, sa inyong anak. Importante jud nga ang atong pagaginikanan. Dili kay mga anak rata nga ang atong anak mamunit lag botilya anak kun dili mahimo silang professional. Akong bana panday nya. Nganong magpa-eskwela man kong upat college. As of now, akong mga anak professional. Wala si mami magsumba lang magpagwapa kay wala ko trabaho. Pau-pau, 21. Single. Choice lang nako. Asa may lami, kabit o asawa? Kabit. Ano daw sila nga nadaw sa kabit ang lami. Pilay edad sa kabit gyud? 25 pataas. Asa man dapit dalaon ang kabit para di masakpan?
Sa kasa daw, ano siya? Asa sa kasagingan o sa kasagbutan? Sa kasagingan. Ay lang dyan mo pasakop. O sa may angay buhaton para dili mga bit ang bana? Tarangon lang dyan nila. Tarangon lang performance. Okay. Maria Mirocios, 21, taga-Abayon. Asa may lami, kabit o asawa? Asawa. Nakatry na ka nga nangabit ka, ma'am? Wala. Imong banan mo, nasakpan na ba nimo nga nangabit? Wala. Unsaon ni imong bana kung mangabit siya? Patay. Bahala siya. Sagdan na lang ko. Kaya mo may gusto niya. Pagamping mo para di mo mga sakpan. Ate manog maayo para di mga bit. Pagkikigog maayo ba di ba? Pajir-jirog mayo. Napapansin. Moto ilang klase-klase nga mga reaksyon mga lods, kabit o asawa, kamo diha nga nagtan-aw, pwede mo comment kung unsa inyong gusto, kinsa magid ang mas lami, kabit o ang asawa. Pwede niyo itag ang mga kailan ninyong kabit, pwede niyo itag ang mga kailan ninyong asawa o ang inyong bana nga nangabit. Ako si Papa Rocky diri sa Facebook page nga Kap Lodi. Nagkasalamat and bye-bye. Samahang pagkulay at malayong-layo na rin ang Shout out kong Alberto Manila. Shout out ko sa taga-ANA. Butan mi diri guys. Diri may maldita. masdan mo ang tubig sa dagat. Shoutout mi sa ANA Bread House. So, lami kay lapit sa diri guys. Ali na mo diri. Shoutout kang Gian nga Rookies ni Sherwin Coley. Sunday Dumayas, ang number 1 sa Aquar, atong motor parts, TD Motor Parts. Shoutout day. Hello, mga kaibigan. Assalamualaikum. Dako sa karon sa Kalinan, Davao City. Akong mga parente, kumusta ka mo dyan? Sa Baloy, Lanao del Norte. Akong kapatid, si Nuraisa Birwar. Tanawa ko ninyo sa TV kay nana ko. Shout out ko na ako karon dis kong tindahan kung kinsay gusto mo palit sa akong prutas. Mao na akong prutasan sa akong mga silingan, kaparintihan, mga higala niya karon diri. Shout out na ako akong mga parente diri sa Kalinan. Ang akong mga igagaw, sawangan, o sa tibuok nga lugar, sa lain-lain nga mga lugar sa akong igagaw sa laing nasod. Shout out kay Ban Marketing. Tama, kauban ako na sa kompra. Shout out sa inyo ha. Ikaw kaya pwede ka? Ako ni shout out nga ron kay gikan mi nagparade. Iubuto nato si Mata. Kay ngano siya buutan, ligdong ug dali ra duolon. Aakyatin, may mga ilog pa kayang lalanguyan.